Thank you Lord sa lakas kinabuhi mo tag-adlaw. Magluto na ko karon og putang puso. Puso sa saging. Giingin ko para kaon ng mga bata. Puso ng saging hindi nagtapos-ino. Tangan o itlog, tangan o lamas, amani, tutang puso saging. Good morning. Ma'am Niling Ayok, maayong buntag ma'am. Diya sa Italy. Amping kanunay ma'am. Salamat kanunay sa inyo. Perming lantaw sang payag. Adto ka. Nato ka sang bay kanunay. Salamat. Sinatong tahataan. Taas kinabuhi. O di ma'am Siri Ulrich. Sa isang pamilya. Sa US. O isang pamilya di sa Danao Valencia. Gusto man ma'am. Nagluto ko kuan ma'am. Turtang puso saging. Lagay dito ng imong palya. Tapos imong kuan. Kaya sa Manila. Nilan ito violet. Precious kay nilan tanda to. Magulit na okay na. Ay, ginoo. Diha ni Ma'am Pili sa taghap. Ma'am gulay ng puso. Puso sa saging. Puso. Hindi ito pagdaan. Tanan-tanan. Alanis-nisan. Jit Mendoza. Good morning, ma'am. Sir Noel Dominguez, di sa Cebu. Ayong buntag, Cebu. Kato ko rin nagluto kay naalig ginagpuan. Ay, anak. Tapaho, aning panghalin na ako ba? Magpintura sila. Nagpampalag masilya. Good morning. Good morning. Ma'am Sarah Laila Amid. Good morning. Mers and Korea. Mers and pamilya mana. Mers and Korea. Nas Korea. Good morning, ma'am. Hindi mo makabalo diya sa Davao. Kamusta? Ay, lakas panahon dahil buhol diya. Uwan na po. Uwan ka sir gabi eh. Manapod rin magbaot, pag-unsay ang buhat, manong manghilabot, mamang ako manghilabot, inuray magbaos, sana mga hilabtanon. Labot silang namin kay Siker, magkukahua, ginuunang lantaw, mahala mo, sakon, boto ko. At sinabi ko, extra. Ako naglakaw-lakaw, laro ko, nakapundura ko, lakaw-lakaw, nakuitudo. Kaya kung salaan na, saan mo puso.
Ito di ay grabe panghitabo karon sa kalibutan at sa baryo karon ay parin ito yaman do na hinitabo nga kamatagal nga wahid bawi grabe ka itong Pilipinas karon mga tao karon di kumbensaan kaya silingan uri na silingan nga maado ang puso di anag ang gipritong puso o napay pila kabuk nga pako ang bawo nila o napay pritong saging solve ng pamahaw 5 minutes later. Sabi ko, good morning, good morning. Tapos, manang biday. Sutikado ka na, pero pinuwakan doon niya, mo yung kawan. Ang kagbiko. Sinunin ka ang biko. Biko nga binisaya. Kami, makahinukad. Ako gusto mo ko ng hay-hay, sa kita mo ko buongon kuan, di exam. Sa naligid man, ang ikuhit. Ang naghanas ka sa tara, naghanas to. Pait mo siguro na. Sa una naman is kuan, mga hatag itong lain, pitagabantay sa una si piding, ipang buntaw ni Gadanhi. Mga hatag. Karoon kayo, may nabuntaw, ang ikuhit. Nanguhit. Abri. Abrihan ni, nga mga kinuhit. Matang ko biko. Dami yun. Biko salin-salin. Ang iniinitan na eh. Hamilitan. Ang lima panos kisayin. Paus barang di mga panos, kay gabi pa na. Hala. Saka niya. Biko. Sima-sima. Dami ang biko. Ngayon ganyan yung biko. Nanay ang silpo ng ragong na karag-karag. Ano buwan? Lami lagi biko kay panagsaraman. Pero pauntunan. Mga bikong kinaraan, hinagna. Uban pong biko, katong hang na tapong Daag dati. man. Daag man eh. Ano ka na yan? Hindi, ito sa una nga pait. Kaamari ka sa ano man. Dato pa lang dito? Doon na naghan na magbunga. Kung bis merkado pa ito, kaya cinta na bang buo. Ano na, bus biko pero hindi anak ko. Morning, Ma'am Yuning Ayok. Kamusta, Ma'am? Salamat ka, Nunay. Salamat ka, Diyos inyong pero hala na may tibak. Magaling hala, bugak. John, August 14, hala, hato tagatong Triumpo sa itong Senior San Agustin. Ito ang namiso din nila eh. Magninang makaka. Napaday subray na itong kuwan, no? Melissa, Burato, sa nagpatabang sa itong cluster. Ang mga itong sabi. Bago masaglan ni mong 50, malipay na ng bata. May sobrang Melissa ba sa misa atong cluster si Kia mo to ilang itudlo. Ngayon nga kung up si Kia kung maikwas Isaningan. misa cluster si nang kuan lalay siya. Matabang na kuno sulay si Kia. Pasubre si Vicky ra. La sa kailasa dani. Kauna tilaw oh. Bako pait. Wala ba liso? Di ko mo tilaw kay pagkong gakagbiko tam isang baba. Manuon gagawa pa ko nagkaon. Kapira ko pandi ko pag ganito. Kaya giliso na eh. Mo kani liso ka liso. May iming la. Ito tila mo. Wala liso. Islog asin. Kada?
Ma'am. Asin na eh. Kila man. Kagwapa man ni. Asin mapait. Kung hinuni, hindi press blegas. Merkado na ay chemical. Kanikikan sa punuan. Vitamin C man eh. Nalagi sublis Melissa. Instant. Kambasin karong titisibin. Sindan kong biki gahapon. Kuna. Wala na ba ko tinda. Wala na ba ko deliveran. Ako deliver. Dinumugan si Mana na. Ya, ano pa kong doon sa ilanura. Kas ara mga pulo. Kaanyam ni. Terus dua kasi ni. Surrender asluman, di magod aslum. Aslum isang panglasa kay kaam sa biko. Coins. On. Tabag ubo. Tao. Nalipay na ditong mga taong mga kuan. Kayo, wala naman maka-order. Wala naman maka-deliver o hinumagan. Po ko na magas. Hindi tala mag-discarte lain. Saging salisya, ipamaligya na lang. Mga magkumpra ko saging salisya, ano lang po itong bikil. Kaya kung kumpra ko saging kanang lalay, tag 10 ramang kilo. Madadanhi, maligya lang po 15 or 25. Ito naman yung mga sigbinanud. Ha! Saan taman, wala tayo mahimo sa mga taong mga kuan. Perfect siguro sila. Sana all. First and family in Korea. Good morning. Sana ba kuan. Sana. Noel Dominguez in Cebu. Arlene Rolo ni ay. Good morning, ma'am. Sa ano nga may mga iring na ni? Sa tuloy ng utana, hanggang sa kung nagtitrabaho dahil sa Kahelin, kung ano ni, gusto niya si Mana, ako ba, karon nagkuana, nagsanitawag, nagmasila sana, nagmagbutang o palikit sa atop. Liwat dani, nga mapintalan, pintal na pod. Kaya naman lagi ko, ako yung naglantaw-lantaw. Sunod si Mana, mga ito na po ko, hindi na po ko sampayag. Okay. Ako na ito, kuan di ay. Nami ko sa mga cluster band, na mga dito boy nga kandidata. Hindi nga kung na akong subli patabangan ko bil, mawala ko sa kong nga na. Ang bilan na kakarahang nailhan. Instant na mo nagatong pagka sa unang August na si Elsa ay ito boy sa among cluster karon na anak ko burato gihapon na anak ni Vicky tutor burato chat man gahapon yun nga ati tabangin sa ako kung na wala ra jud ko kuan ang raba ko pangita panindas ang sedlayan nga paninda kay wala ko makadaking okay, what is lagi na sana all ikatawar rin mga kuan
Mga ui. Precious. Nagabuto ko na yakin si Mana kay si Precious po. Kalit po itong ingon nga. Si upaw nga taas sila nat. Atong schedule lang ta nga August 11, mam tato schedule ni upaw unta din to pa ultrasound sa ang human sa wa man ma. Dadun kay mo lagi to pagka 10 sa bunta agabi ang bata gi hilantan matunggit padali do pa check up kay. Labi sa yung bata kay kay istorya og sa gibati kay mo video call ni ug way gibati mugara man. Sayo-sayo mag kaway-kaway. Ito na medyo kung hilantan kay ilhan mga zigilo, pay kapoy man, mga ilhan di mo ng bata, ang may gibati, itong sikap nilang upaw. Alas ginoo na ako kinapod. Ako ni sinat-sinat. Malagi to, hindi tatong schedule. Napakgang man, bawaan sa schedule sunod. Ang mahibaw na dito. Doon sa natin ito schedule sa izahang. Baratian na ng isang gibati, laging izahang mayuma. Kalau noon po nga, nagtambay na ko dani, walang napod ko. Kaya nagpadaking uding magan, wala po na yung order. Ato na po ko sa bahay, kuha na po ko kasi mo order para pista. Turyong po manas among awangan lagi pista sa among sityo, sa kami kayo manjag magtinaw. Mo din ika 1 year tong pagbunsag ni Precious. 1 year na pagbunsag, bawang to pista. Mami pista lagi kay bisud katulaman ni aging tuig nakada may ginagmay kaya may bunzag manang udawat na pa ko dito may order o budbud pang kuan payat sa pista sabi na laman kay Dani wa naman ko daan na intonsis na dakinganan na kuan walang piginugatan okay ka kaya na po siya na iring dakin sige ring ani gapon day bit sa 13 dito sa Las Teresa kaupaw o si Remilita ni bisitang Precious kay kita pospos ni Terry yung bisita. Salamat ti reverse nakalili na pagkalitong upaw. Kita na po mo. Okay naman po itong bata. Kaya nasupos. Nastiri ron sa Muntinlupa. Kaya mo, nakamarasan ko na pag-iring. Puro naman nakipangamaras iring. Si Mama Alice dis ni Aling Simana na pa-NG kikamaras pag-iring. Sinanay po ka pinanay iring na Iring isi! Wala na nairing sa dumaling. Nairing pa dumi mo. Shit. Ilagi na sabi yung lagi. Ha? Ano mag-iring? Ibak ha? Ginasa ko kahit iring. Nagbuhat ko may duty ron dani ko man duty kami mga malukuan dani kan masilya di ay masilya